Mga kapuso, karong buntaga sanglit bag-uhay lang nato gisilibrar ang adlaw sa mga amahan o Father's Day. Usa ka amahan ang atong makauban nga pinasahi ang role sa kinabuhi. Sanglit inay siya ang manginabuhi, siya ang nahimong full-time house dad alang sa iyahang mga anak. Paunsa kaha kini o kamusta sila karon? Kana ang atong Siron kauban si Sir Fernando Calva gikan sa Cagayan de Oro City. Sir Dondon, good morning and welcome sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta ka karon, sir? May buntag sa tanan, okay ra kayong kinabuhi, be. Paningkamot lang gyapon. Sir, please tell us a little background sa imuhang malipayon nga pamilya. Introduce us sa imuhang family. Ako si Mr. Fernando Calva, usa ka house dad o home dad baka hitawag nila ana. Na ako'y asawa, nagtrabaho siya sa usa ka pribado nga kumpanya o natagaan kami duha ka anak, ang magulang babae o ang manghod lalaki, ang babae karon na 16 anyos mag-17 ug ang lalaki 12 anyos. Napuyo kami diri sa gusa, malipayon pud noon mi loyo sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sir Don, curious mi no, paunsa pud ba nagsugod kining pinasahi nga setup sa inyuhang pamilya nga ikaw ang home dad o gaalaga sa inyuhang mga anak ug imuhang asawa ang gatrabaho? Sa pag-ila pa namo sa akong asawa karon, murag career woman na gid siya. Focus kay sa siyang trabaho, palangga kanyang trabaho mo tong pag-ila namo. Nagsabot na midaan nga siya daw dili kay siya hilig sa pag-atiman og balay, sa panimalay nga mga trabaho dili kay siya hilig. Basta suportahan lang daw nako siya. Gusto gid kay siya mo focus sa iyang kurso nga nahuman kay dako kay siya plano para sa iyang kagalingon regarding sa iyang kurso. So kada to, mo na to ang nahimo namo nga burag set up nga ako manggod pod gadako ko nga anad og mga lihokon sa panimalay, gitudloan ko sa akong ginikanan. Mao nga na pagkatawo sa among kamagulangang anak, mao na to akong ginabuhat nga ako na gid ang mag-atiman sa bata. Kay mas kabalo man ko na, murag mas mosalig pud ko sa akong kagalingon kung ako'y mo atiman kaysa sa iya ha. Grabe gid ka, sir, no, sa gawaing bahay. Pero sir, katong nagsugod pa mo og himo ani nga setup, kamusta pud ba? Wala ba'y mga adjustments sa inyong pamilya? Wala man kaayo ko'y problema kay burag use na ko sa naanad na ko sa ngani nga pamaagi. Ang kuan lang is mas dako na nga sakripisyo para sa kuha kay kinahanglan nanay bata at imanon. Kinahanglan pa ko ako pay muhikay, ako pay manglaba, mo sideline pa ko drive sa jeep, pag uli magwashing pa ko. As long as palangga nimo imong gibuhat og dedikado ka para sa imong pamilya, murag matagak lang siya, murag ordinaryo nga trabaho, routine na lang ba. Sir Don, giunsa pud ba nimo pagpadako sa imuhang mga anak, sir? Unsa ang mga tudlo nimo diha kanila? Ako ra yung gikuan sila is pagpadako na ko sa inyo ha is dili ka nang kahadlok bitaw nga mutuo ko kay papa kay bunalan ko. Wala gina ko nagigamit. Usa pa ka nang paila sila kinsa ang Ginoo. Unsay mga gitudlo sa Ginoo, bisan og ako di kay ko hilig ana, pero para sa akong anak ako nang gibuhat. Nya kanang respeto, dili hadlok. Nya bahin pa sa training kana bitong samot na tong naduhan akong anak nanay laki. Kani bitong mga bata mahadlok ka kay hilabtanon, mahadlok ka madisgrasya, makurintihan, mapaso, magdulag posporo. Kanang tanan nga kuan para maminos nang akong panahon magsige monitor sila ha. Akong ipatistingan sila nga sila na mismo first hand naka-experience ba nga di maayo sakit di ay. After ato akong giobserbahan, okay man po kay hantud karon nadala na nila nga batasan. Basta mo ingon day si Papa tinuod day na siya kay atong itry lah sakit gidi ay. Murag sakit-sakit gyud ang makuryentehan ba. Pero sir, kaning nga paagi nimo no sa pagpadako sa imuhang mga anak, maingon ba nimo nga effective ni siya? Epektibo man kayo siya kay sila wala man nalagi tan-aw nga usa ka negatibo nga butang nang tungod kay ako ani ana. Dili sila nakita man nila nga okay man kay go work siya then every day itong gamay pa sila gina-explain ako ang sitwasyon. Unya tungod pud kay sa ilang mama dili nila permi kauban. Karon ra man nila kauban tungod kay work from home. Pero sa una nga wala pang pandemya, ilang mama talagsara usahay pagikan silang mama tulog pa sila pag uli tulog na pod. Ako gina-istorya permanente sila nga inyong mama palangga kay mo. Kanang akong gitanong silang una-una ba nga namangoy uban nga ing mga bata ingnon nila nga dili mi or dili ma. Kinahanglan ka namo asa man ka, wala man ka, ana ba? So akong ginapasabot permi sa bata nga inyong mama palangga kay mo. Gibuhat niya ni ana para sa inyo hagin mo siya, ayaw niya una nga wala siya time sa inyo. Na ako ginagikuan kay para dili mo develop ang gap
mo nang hantod karon kasabot ang mga bata. Nindot gid mong paagi sir kay paspas ni mature ang imuhang mga bata tungod niini. Pero sir, unsa ba ang imuhang mensahe karon sa mga susama nimo nga amahan karong Father's Day? Ako lang istorya sa mga lalaking nagpaubos ilang garbo, nahimong mga inatay, okay ra kayo sa tuwa na siya. Why problema as long as malipayon ta sa tong gibuhat. Nya kanang kabalota ba nganong gibuhat nato ni unsay kabalota nga unsay nag-drive sa atong magbuhat ni atong gugma, sense of responsibility nato. Ana ang uban man gud ang ilang pananaw man gud kay burag ubos kay ta. Dili ang tinuod nga lalaki nga isog dili mahadlok og angkon nga under siya. Ano man, dapat ta proud ta nga kaya na tumubuhat. Garbo ra man gud na siya. Nayuban pa gamay ra sweldo burag si kinsa makauli. Dili ang ato lang diha unsa ang resulta sa atong gibuhat. Makita nato na siya makaayo bag dili. Daghang salamat Sir Dondon Calva sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug Happy Father's Day diha kanimo. Labaw po, bas ako akong pasalamat nga gitagaan ko yung panahon. Hinaot nga naay nakuhag leksyon ng uban. Happy Birthday po sa inyong tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.